Hello, good morning mga guys. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan pa ko ni jaglaing adlaw sa akong kinabuhi. Ni kay sikay na po ko sa among kusina. Naglaba ko na among ahong labhonon nga pahiran sa tiil. Kay labihan ng bulinga ang gilabhan. Saliat po ko og dong guys. Bisan pa sa akong katigwangon magkugi gihapon ko og panglaba kay wa may laing manglaba. Ana nga niya karon kuso pero sakit ni ang kamot ikuso guys kay gikan lagi ni nabali man yang kamot niya gi semento pero bisan pa ana magkugi gihapon ta kay namukaon pa man ta mao na sa diha. Mao na guys ang ahong gilabhan. Naglaba po ko og usa ka blouse na ho kay sigig singot anja wa nay laing ikasuot. Mao na nga manglaba ko. Lisod po ni among banggira guys kay arang kalawon gilaw man ni sa ahong bana kay kini laging magbasa-basa dari sa basin ra di ay kuno og di na mabasa og lawom na ang lababo kay di naman moawas pero mao man gihapon. Baw giunsa ni pagtrabaho sa ang gitrabaho nga labihan mang sakripisyo hag kuan manghugas na. Manghugas po guys. Saliat panghugas, saliat panglaba, labong na ay tubig. Inighuman ani guys, manahi pa in taon ko kay mo na ang pangita kada adlaw, mo na ang panginunghaan og pamalit-palit og unsa manggali among kinahanglan kini ang pagpanahi. Mo nang nagkugidyo kog panahi bisag tiguang nako, di na ko angay aning trabaho akit tiguang nako pero amang anak nga kasuporta sa among panginahanglan. Nga sayang man pud ang kahibaw sa pagpanahi. Siyempre gamito na ho kay aron nga mukita po ko na ay kapalit og mga maintenance, daghang maintenance. Lisod kaadto ning matiguang na ta nga wa tay kwarta mo na nga nagkugi lang gihapon ko og panahi. Nighuman ani guys, manahi ko. Gikan ko mag kuan sa kusina, mag-ariglar sa mga buwak, manghilo, inighuman mao pa yang ipanahi. Masaliat po kog inom og tubig guys, kini huwang pa ni duha man ni kalitro sa usa ka adlaw untay aimnon ra naho pero karon upat kalitro akong imnon tungod sa ka init sa panahon. Ja high blood ko. Mao na nga niadyo ko'y taksanan sa tubig. Duha ka ingon ani, duha ka litro bali, upat ka litro akong mainom sa usa ka adlaw. Mani kinabuhi sa tiguang guys, si Nanay Basing.
Nagtigom po kog tubig guys, kay injag mo brown out, wa tayo magamit. Nagtigom kog tubig sa balde, maadto na naman ikahugas.
Mapaintaw ang ikalugar upang hilamos guys. Tungod sa kadahag trabaho, mauwahin ng pag-ariglar sang lawas manghilamos. Kay labihan na pong kaigang ron. Manghilamos ragod, unja ra kumaligo og tuan na nanay lugar. Lahat tigani juga man ko. Hanggang may mo ang adult ang mga bibing Dede ang apo ni do kay sinay magangati. na ko na siya ipakita na ha. Ug unsa man na di mo kanin magpakita siya sa isang gikaon. Unsa man day na nak. Ay mag-toothbrush pa ko in taon. Karon pa ko nakapanot-brush kad pagbakod na ho. Dapat inigbakod manot-brush. Pero karon pa ko nakapanot-brush tungod sa kadaghang trabaho. Daghang giariglar. Mana mo panot bros guys. Mo nang di anak ko sa ahong tahianan. Nanahi na ko kay mo ang taon ni ahong gikinahanglan kada adlaw kay aron na ako panggastos. Mo ni ang gisaligan in taon. Nang nanahi na ko mo pa ang pagpanahi. Kaya pa ang gipanahi nga tudo ang style. Sobra pud ka arte ang nagpatahian ni uniform ni sa banda. Bandaron banda dito. Mga man majorate. Yan yung ipanahi karon guys. So ako magakwarta kay kumanon sa ninaho pagtahi. Mahuman na ni kuhauno naman gud ni karong Sabado. Nga ang gilugaran na og human pero di lagi ko kalugar diretso kay maghikay pa nga kung among pagkaon sa kusina manghilo.
Ang mga sali-sali at laman niyang pagpanahi. Na pong giplansa guys. Kaya nga hinlo tan-awon agahong tinahian. Ang giplansa.
Sige, may dire. Ako. Isa man na? Kare? Oh, dari dah. Asa isabit? Ay itago? Dari dah. Ikaw eh. Asa ba din mo? Maligo sa nila. Mabiling puno to sila mga kinlo. Sa Marisil ita to. Malaki nga gamit ang pit. Mas Marisil lalo. Kare naman to. Kasi Yan, yung kumaniniplan sa guys, akong pilon kay deliver na. Mura to, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog karong adlaw. Thank you.